Sa among panimalay nagtapok, naghiusa. Mga bugtong nga gugma pinagi nila papa ug mama. Si Augusto Salcorbalanay Senior among haligi, si Osti Kasikas Balanay among kahayag sa adlaw ug gabi. Kami ang Kasikas Balanay family, nagkahiusa bisan nasa pami. Gugma, respeto, kalipay ang among dala sa matag adlaw nga among pagkikpisog sa kinabuhi. Mga anak nga puno handong ug damgo, si Charlie nga pirmi mo suporta sa tanan, si Cheryl nga adunay kasing-kasing nga buotan, si Mark Hill lig-on ug andam mo tabang, si Marjorie sinag sa among puloy-anan, si Augusto Junior sa haligi sa balay, ug si Abigail mga di mapulihan kay way kaparis. Kami ang Kasikas Balanay family, nagkuyog bisan paglahi-lahi ang dalam namin. Panag-uban, panagigugma sa kalampusan ug kalinaw sa among pamilya. Bisan unsang unos among atubangon, kay kami usa ka pamilya nga lig-on. Gikan ka